Dami deliver din ma'am, solar. Solar? Oh, solar. Ikaw daw mag-receive ani ma'am? Ay, ganito lang kay ang koral no. Ay, ay, lang. Ha? Ay, ikaw na mag-receive. Kasi mo, pag ipangalan ng koral no. Pag nagigara-garaan. Ikaw na mag-receive sa receive. Dali ma'am, kay ikaw mo kayo mag-receive ani ma'am? Agi sa may nagpadala ni Day. Si Arnold. Agi sa ning Arnold ma'am. Arnold Gasil. Anak mo? Ayan. A friend. So, naandri sa sakyanan. Kinanglan na mong picture lang po. Ay, picturean ko dyan. Picture lang ma'am. Ako'y isinilang mo dito sa mundong ibabaw. Ibinigay ang buhay ko na iningatan niyo mula noong ako'y bata pa. Madalas ikaw ang kasama. Itinuro niyo tamang buhay ko para sa kinabukasan. At ngayong ako'y may isip na nandyan pa rin kayo, handang tumulong sa mga problema hinaharap ko. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Buka pa tayo? Abog kayo. Buti? Hindi, sular ma'am, bulak. Kantahan sa kana mo, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. Happy birthday! So, na sila yung message, ma'am. Na sila yung message sa imuha. Kabalo ka kinsay nagpadalaan eh? Malani mo na karon. Na siya yung mensahe para sa imuha. Na siya. Tumama neneng. Happy birthday. Una sa tanan, gusto ko magpasalamat sa Ginoo sa paghatag niya kanimo og laing katuigan. Sa imuhang kinabuhi, ang imuhang ika 72nd birthday karong adlaw. Ang akuang wish sa imuhang birthday maayong panglawas sa kanunay ug taas pa na kinabuhi para mag-uban pa ta og dugay. Masalamat kayo sa tanan sa imuhang mga sakripisyo sukad pa sa una. Para namo na imuhang mga anak o para sa ato ang pamilya. O hangtod karon naalang ka kanunay anda mo sakripisyo dili lang para namo pati na usab sa imuhang mga apo. Especially sa ako ang duha ka anak kay Makoy og Nico. Thankful kaayo mi ni Irish sa imuha ma og salamat jud kaayo. Mapasalamaton kaayo mi sa Ginoo kay ikaw ang amo ang nahimong inahan. Wala may perpekto na ginikanan or inahan pero para kanamo ma, ikaw ang pinaka the best mama sa kalibutan. Kining gamay na sorpresa karon ma, dili kiniigo aron kabayran ang tanan-tanan na sakripisyo o gugma nimo. Pero
manghinaot kami na pinaagi ani mapakita namo og mapa-feel nimo ang amuang dakong gugma og pasalamat sa imuha. Magampo lang tama na unta ma-okay na ang tanan. Ang panahon mawala na unta ang pandemic aron makabakasyon ako usab para magkita-kita na pud ta tanan. Thank you po sa ako ang mga igsuon kay dili kini mahimo nga sorpresa kung wala pud sila. Enjoy your day, ma. God bless you. Once again, happy birthday. I love you and I miss you so much. From South Korea with love, ang imuhang bunsong anak. Hila kasi ma'am. Gawas dong dagkong ang ako ang wish sa imong hama. Unta daghan pang katuigan nga wapon sa imong kinabuhi magkuyog ka namo. Og salamat sa tanan. Ay, bilag. Ay, bilag. Basta mo na. Kabalo na ka unsa ka namo. No, hinaut na malipayon ka. Thank you sa tanan. Okay. Uy, Si Pastor. Ako kung wish mo ang nag-aaral ko kag tatay kinabuhi. Sa luwa po ko kung minsan kasabay ko sa imo. Pero lahat na kagayo, ma. Sorry sa tanan. Ang inaot ko nga. Kasabot mo kasi akong sitwasyon. Time nga. Nagramdam ni mo nga. Nagpamadlo ko sa imo. Pero nabuhat ako na ko, diba, para sa ato ang pamilya. Sa luwa ko. Pinaot ko nga. Magmalipayon ko ka. Mungat lang na tauhan. Basta ko mga anak. Hindi kami kumpleto karon. At least, maparamdam na mo sa imo. Nga mong love and care. Bansi mo mga apo. Katulang. Salamat. Sa imuhang birthday wish. Untala, more birthdays to ka nya untang wish na ko sa imo kay kaning bisag untong totok di na malampisa. Gabi na. Ay, ikaw lang ga, unsa maingon kay Lola? I love you. I love you. So ikaw, ma. TV. Hila po na pet. TV. Ikaw, ma, unsay message mo sa imong akong mga anak, nagpasalamat yung dako nga sa ilang gugma o pagmahal nako. Salamat sa inyong tanan. Marami pong salamat, nanay. Dakila ka kanino man. Alay ko sa inyo ang aking buhay. Yeah, kato lang ma'am. Katula Ano si ano nagpadala ni mo ha? sa imong anak nga naa sa Korea. Ilabi na good ni Franco o Bonjing ato karon sa Korea nga mao gyud naghatag nako ani. Salamat, pinaghan kain salamat uban sa iyang asawa nga si Iris. Okay. Okay, Happy birthday! Maligaya.